Crime and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mokining sa kababae nga taga Midsayap Cotabato ang atong matatampo na dasangan nga Christine. Sige, hilakan yun, Mads. Ipagawas ang kong nakahuot sa imong dukhan. Sa babay ako pagkuwag ni pare ni mo, Mads, oy. Ngayon nakaako pa ba siya sa pagpagabit? Mads, ang mga lalaki manggod, polygamous by nature. Pero, dili ba yatanan, sad ha? May mga tarungsan. Ug, usa na ni anang akong pana. Swerte bitaw kayo kang padsron-ron, Mads. Parion magula siya. Mga buotan kaayo. Stiktuan. Ay, magpare ganoon na siya, Mads. Kuno pa siya madagit sa akong saya. Saon? Gwapa man sa gud ko. Nakatawa na gitaon. Naamong ka, Mads? Maayo na lang. Maayo na lang, Mads, nga. Nakakatawa na dito ko. Kay? Yan na ay. Adong, dara Miss Mads Silias kusina. Lawas na lang diri. Uy, mo ba? Kaluoy ko din mo, Mads. Lagi, Pads. Dong, okay na ba nimo kung ang nilang una si Mads Silias sa ato? Samtang nagpahuwas yung kay ubos ni pare pa. Magpalabay raman kuno siya sa kay ubos. Dili man kuno siya makigbuwag. Unya, naibaw si Pads nga niya kasamo. Wa pa. Mas may tingaling nga imong pahibawon si pare nga niya kasamo. Karon bisad taon to magkabuang sa papangita nimo ba? Ay, pasagdan na ko na nato siyang makabuang sa pagpangita ni Maricilia. Ay lang sa taon eh. Mas mayong pahibawon na ginato si pare. Nga niya ba si Mari din ba? Aron di madungagan og laing problema ang usa ka problema. Wa pa na plano mo balik sa Maricilia sa ila? Ha? Kayo nga naman? Gisamukan ka na niya? Oh, wa man. Kay mutabang-tabang man siya nimo sa mga bluhaton dinis bay. Mo-assist sa mga bata sila mga assignments. Kapangutan noon ta bitaw ko niya. Maikob lang ko. Nagpaabot lang gyud ko nga siya na mismo mo inusulti nga mapauli na sa iyang bana. Mo sa ring akong nabalak-an sad kay ang ilang mga anak dito ba ni pare ba? Hinuon, magatuan man sa ilang iyang ugang nga babae. Oh, maay sabi. Ugma, mupasumbingay lang ko niya may tungod anak kung wa pa ba siya plano nga mupauli na sa ila. Mupauli na ko sa amo, Mari. Nagasulti naman ni Joel nga. Mubalik na ko sa bahay. Maayo hinuon kung mauna. Mas malipay gud ang mga bata kung magkauli na mo ni Paz Joel. Ug agig despedida na ko din sa inyo kay mupauli naman ko sa amo. Ay mag-iinom ta. Nagpauli ni Pads ron. Dinhi ba sa inyo? Oh, sige ba? Pagkatugulan ako sa iyo ang mga bata aron sa iyo sa tang makasugod og tagay. Panagsara bitaw. Di lang ko magpalabi ha. Dali na ba kay kung maigo basta heart. Ako lang tubos sa imo kung dili ka makalahutay. Kanunay ba yagi kong mudaog sa beer drinking contest sa una? Mahog yun. Mama, dili ko makatug. Kuyuki ko sa bed. Nakapitaw si kuya nimo. Pangatog na lang mo. Nakatug naman si kuya. Sige na tay. Pakatugaw na si Cleo sa ilang kwarto. Tupare ko na. Antod nga makatug. Nya, balik lang din diri. Ako lang sa ito, boss ni mo, Mads. Ay, uy, hala. Nagtuog mo na kong lawas. Tupad sa mga bata. Sana man derong orasa. Uy, hala. Magalasay sa desbuntag. Ako'y ang akong mga katakay. Uy, nagkahit na ba yan ng sala? Nangahubog na kita sila sa lunod si Mads ba? Maong nagkahit ng sala rin eh. Mga butilya, pulutan. Nagkatag naman eh, uy. So kasang orasan ako man. Magsusi ko sa among kwarto kung wapasab ka magubot ito. Ay, sakita sa mo eh. Nasubrahan na sa inom. Mao lagi. Di lang mo na tingali kung mo trabaho karon. Manawag lang ko sa opisina. Manangin ko nga mo-absent ko. Ikaw mag-iko. Sorry ha, nakatugi paggabi eh. Okay ra eh. Sa mga orasan na guman eh, mari gabi eh. Ambot ato eh. Wala naman ko makabantay sa oras. Nagdami yung among inom eh. Unsa ka siyang orasa mula ka no? Balik sa ila? Nakamata na ba sab ka to? Ako nilion sa pikas kwarto.
Dagan magong nga pasun nga trabaho day. Mo nga need gyud kay nako nga overtime ko. Ah, mao ba? Oh, mausad ako lang sa yung gidagin to kay aron ba madungagan ang akong income. Kita magyapoy makabenepisyo ana. Ang ako ba, nga tingali og, magkapasmo-pasmo ka na lang ang kalaki nimo, kay tadugay ka mauli. Unya, maupay imo ipanihapon. Magsima-sima lang gyud ko dito sa trabahoan gud. Mao nga di ka nga mabala ka day. Ay, kadita, maligo na ako kay napilit ang akong lawas. Kaluoy sa tawan sa kumpano eh. Andaman ko siya siyang isusulog ng pangbay. Uy, sumarang murag na inikurog. Nanang nailaw man sa hapin sa kape. Ang ahong ko ganit eh. Ang sipi man di ay ning ron-ron. Ganun yaman ang gipailaw man sa hapin sa kape. Oh, message di ay. Kinsam kay ni text ani. Akong tanawon bi. Kung maring sila yaman dinigikan. I'm sorry, but I missed you. Love, Tanaka. Oh, dili. Dili. Sabuti pa sabuti ni. Unsa? Nag-ilis man lagi ka? Mulakaw ka? Di ba imo marong day off? Oo, day off na ako pero mudo akong mama. Mao ba? Kung maunang mo doa pag mama, mukuyog na lang ko. Lugay na sa kuwa makadoa ni mama ug papa nimo. Oh, mau ba? Unya nakailis naman ko. Padung naman ko. Padung na kong lakaw. Unya, ikaw, wa pa gani ka makaligo gani. Wa ka pa makapakandam. Kwan, sa sunod lang tingali ka, oy. Sa sunod na lang akong duaw, ha? Nagdali magugo. Sige, ato na ko, ha? Ginoo ko. Wrong sent lang unta katong nadawat kong text. Wrong sent lang kinunta. Kung nagbisyo magari si Maricelia, ug iyang giatbangan ang iyang bana, dili lang kinunta ang ako bana. Tungod kita ko kining imposible. Imposible kini. Naw man ako kaliko. Unsa makaaro-orasa? Mag-alas 11 naman dai sa buntag. Mulakaw ko, magumpra na lang ko. Kinsa maning nanawag? Uy, si Dayan man eh. So, ako manikurista nga musuri din sa bahay. Hello, Bayot. Ganun nanawag ka? Yats! Yats! Ari na yun ka! Ayaw magnugay! Papason ko di mo? Tingnan naman. Hain maday ka. Asam ko di mo papaapas ha? O sa may espesyal nga okasyon? Mayo kayo, huwag ka magnugay, day! Mag-abot ka pa yun! Bayot na. Wa makakita na ako ang imong banay, Yats! Kanisod sa maungkang anan nga, ay kaubang na yung babay! Ligawas na yun ko, pagkakita na ko niya! Huwag murag may something sa girl! So na yun! Oh, si Maricela o si Ronald ka na naasos ka lamisa. Ug sweet kayo silang nangaon. Kinuha ko. Doolon ko na sila. Mads? Oh. Pulos na gidi ay mga paborito sa akong bana o akong paborito ang inyong mga gi-order, no? Oh. Ang akong ganahan ng mga pagkaon, most of the ay imong ganahan, Mads? Christine. Mga lami, no? Lami sa tingali nga akong bana, no? Mads? Maudi ay. Maudi ay. Abi na ko wrong sent lang ang imong message para sa akong bana. Abi ko bag giatbangan mo ang sawa sa imong bana, which is sayo. Og nagtuo kong laing lalaki. Dinaya gihapon ko pa. Tungod dili man ko makatuo. Mads, sorry. I'm sorry. Nangayo kag sorry. Nasa ato pa, tinuod ko di ay. May kahulugan yun ang maong text. O para gid ito sa akong bana. Natintal ba lang mo sa usag-usa? Wangan ako, no? Nagpasaka man akong bitin sa amo. Naluoy pa ko ni mo. Mads. Kung pasayloon ta ka. Kana lang ha. Kung makapasaylo ko ni mo sa akong bana. Makako kapag atubang sa imong bana. Sukat ka may mahitabo ni Ron.
Wala ko mabalhin sa ako. Nipauli lagi ko sa kong ginikanan. Ah, ay guilty naman ka. Guilty ka na ako? Kamo, guilty ka mo na ako? Buutan na kaayo ko, no? Christine, mamauli na ta. Sige na, tana. No. Dilit na nagkatugutan pa nga magpauli pa sa ato. Oh. Dinig ka ron sa atubangan ni Celia. Itugyan ta na kaniya. Nagpakasa ka naman yun. Kamo! Nagpakasa naman mo. Kamo na lang yun. Mga makasasa! Huwag mo'y pasaylog matawat kika na ako. Magpuwag na taron ron. Kung dili na ko gusto nga makakita pa sa imong naong nga mo tungtong sa ato. Nilay ka si Papa, Ma? Oh, nilarga sa layo. O dili na ninyo makita. Kalain ni Papa. Wala kasi masulti naman ni Tutong. Mga anak ko, dili pa mo makasabot sa pagkakaroon. Pero makasabot na mo sa umaabot na panahon. Tila man may kanya niya. Kilala ko ni Papa, eh. Papawagin mo si Ronron. Og sila agad si Celia ang nag-ipon. Sakit. Gabi ka sakit. Huwag ko magdahom na tungod sa akong kaluoy ni Celia. Nga ako pa sige pa sa kasaamo. Kaya na problema siya sa iyang bana. Pero iyara sabdi ay nga gitukob ang akong bana. Gaba na lang ninyo. Hinalang ko kutob. More power sa RMN. Mao kito mga hikalan kaagi ni Christine nga taga Midsayap Cotabato. Ang mong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Miraluna Tumolak ug gabos sa direksyon ni Priscilla Lagana. Usab mga higala ug mga sukinti paminaw kinasing-kasing kung gidapit sa papera. Yung nakalanlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pag. Sukad ko na daghan ko na matikdan nga kausaban sa akong lawas. Apoy kay akong lawas ko na anak ko. Nya, nag-adjust pa ko nga di ko na mahimo ang kanhi kong gihimo, sawa pa ko madalaga. Basta kay daghan kay pahimangno si mama nako. Hangtod nga niabot ang higayon, nga gibugas nako sa akong naong. Wa ko magdahom, nga moabot pa kini sa laing parte sa akong lawas. Nya, itan-aw ra gud ko sa akong likod. Katula, uy. Uy, ano man bebe ko dobe. Uy. Kaya nga naman na, ma. Kadaghang bugas aning nias likod nimo. Unsa? Nasa akong likod ang akong mga bugas, ma. Oh, April. Uy, kadaghan ba ini? Uy, anong niamanis imong likod? Help sa mo din, hey. Ay, nay, anak mo ay, ang mga bugas-bugas naa siyang likod. Daghan ra ba? Ha? Bugas-bugas? Bugas-bugas ba gud? Mura man nagbungag singot. Kadagko pong bungag singutan, no? Ang uban gani, na murag napuwa nga na nagkot og diburot sama sa bugas. Sa singot man na ba? Kanang singto na nga tong likod ba? Unya, di dahil matrapuhan. Mao na nga mabungag singot. Basin pa sa. Kay usahay, magpasingot baya mi sa eskwelahan. Kay magsumba-sumba mi. Basta ako. Dili ko mo toong bungag singot lang ni. Kay ang bungag singot gagmay. Dili sama ini kadagko, oy. Bugas gud ni. Say bugas-bugas ba, oy? Oy, buyag-buyag man eh. Unsalo? Pulos mo sayo, pa. Dili ni bugas-bugas o bungag singot. Buyag-buyag ni. Ha? Kamu basag ang mga batanon ba karon? Halos na lang maghubo. Murag nakuha na sa panato ng inyong gipangsulob diha. Dili rin mo panhuto na ng pagsige mo pakita ng inyong likod. Ayaw mo niya na, oy. Oy, sulob-sulob ng backless, no? Sus, niya nang makita ang likod. Buyagan mo, anak. Lo. Ay, di na lang ko apil og sumba, oy. Kay panington kog maayo. Mukatol sa dug maayo ning akong likod. Kanindot min tan-aw sa mga amiga nga gipaningot na sa sinumba nila ay. Hay, ako ani padapli na lang. April, dali na, oy. Sumala ta. Akara mo gudiyas daplin. Ay, kamo na lang, day. Kaya ako nagapil mag-antos kung muapil ko ano yung pasingot niya.
Kay mukhaton sa dugmaayo ning akong likod. Na ako ra bang kauton? Na, manghang sa kasakit ko masamad. Naunsa man yung taon ko, ay nga magpadamang ka ni mong gibati, uy. Dili ka na hinaw nakahimo sa naandan mong buhaton tungod lang, ana. Padaan na, uy. Didaan mo imong kaugalingon nga ma-enjoy tungod lang, ana. Sa pagkatinuod lang, nakaapektar gid ni sa akong pagkatao bisan pa og simple lang ni nga problema alang sa uban. Hasol gid kaayo ni para nako. Naamang gud sa akong likod. Wa noon kaayo sa akong naw ang akong mga bugas. Mas daghan gid kaayo ang naa sa likod. Ug ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Normal lang ba nga bugason ang babae kung madalaga na? Ngano man, ang ako gud naaman sa akong likod ug daghan gid kaayo. Edo pangutana. Bugas gid ka ni? Apan nganong naaman ni sa akong likod? O bungag singot baka ni? Kay sige pa magpasingot kung nagsumba mi. Ikatulong pangutana. Nganong naaman ko ani nga maligo man unta ko matag adlaw? Nganong wa man ang akong amiga ani? Sabay ako itambal. Ikaw pa to katapusang pangutana. Makalibog yun kung nganong naa sa akong likod ang akong mga bugas-bugas. Ito ka ang akong lolo nga buyag-buyag ni. Ihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, April. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo sa inyong magkalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, psychological, emotional o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal problem si Atty. Eileen Bathan ang tambag ninyo yana, but due to social distancing, COVID pandemic, distansya na sa kami na akong partner nga si Atty. Eileen, no? So, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, or sa among buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dakbayan sa Sugbo. Don't be defined by the things we did or didn't do. Ha? No, kanay atong pagtulunan nga makuha karong adlaw, no? Gikan sa Tunga Hospital Pediatric Alumni Association, dili mo recommend nga mo use og face shield alone. Kuban man gud, mag face shield lang, walay face mask. Di na pwede kay mulusot na yung COVID sa subos o sa side. Ha? Mas mayo ng face shield nya napoy at the same time face mask. Ha? Akong balikon, magkuyog ng face shield o face mask. Dili kay face shield lang. Ato magtatampo ko adlaw si April, 20 years old, wala niya gibutang kanyang address, punto medical. Suma sa nabati nito ganiya sa drama, sukad nga nadalaga na si April, daghan na siya na matikdan nga kausaban sa iyang pagkababay. Like, ubati na siya og kakapoy kunaan niya na menstrual cycle, no? Og ang iyang nahibulungan mao ang pagpadubo sa iyang mga bugas-bugas. Kay wala kaayo kini sa iyang naong kundi sa iyang likod. Kay nag-ingon nga bungag singot, may nag-ingon pod nga gibuyagan. Hasol kayo niya. Kay tig-zumba unta siya. Apan di niya mahimo kay maglikay na siya nga panington og maayo kay mugara katul ang bugas-bugas sa iyang likod. Sumo ka na ang atong nabati ganina sa drama nga gipadala ni April ay tungod niya sa iyang bugas-bugas. So, okay, ako lang paling kamutan ni April nga makatubag ko ni mga bugas-bugas, ha. So unang pangutana ni April, normal lang ba nga bugason ang babae kung madalaga na? Ngano man. Pero ang ako good na aman sa likod, ang daghan kayo. Ang kini mong bugas-bugas, ang mahitabo ni siya na barahan or na-clog up ang atong oil glands sa atong skin, no? So pwede ni siya mutubo anywhere in the body, but pinakakumon nga mga parts sa body nga naaning bugas-bugas nga hormonal sa nino kay nagdalaga naman ni si April, o dalaga na 20 years old naman ni siya sa atong face, ha? Sa atong likod, sa liog, sa shoulder, sa anterior chest, or sa upper arm. So mao na nga ayo kay bulo nga ang uban nimong mga bugas-bugas o kadaghanan sa mga bugas-bugas naa sa likod kay pwede siya na nga ang mga oil glands sa imong skin di sa likod maoy nabarahan. Okay? So ikaduhang pangutana. Bugas gyud ka ni? Apan nganong naaman sa likod? O bungag singot ni kay sige pug pasingot kay magzumba man mi. Pwede ni siya naa sa likod. Ang kaning acne naa sa likod, no?
kining gitawag na to og bungag singot, mao ni among gitawag sa among pagtuon og prickly heat. Ha? Prickly heat ni siya. Wa ni siya sa kadaghanan sa naong kundi umon ni siya sa likod. I think April man magbutay mga address. So I think muduol ka sa dermatologist, no? Kana sila mo gina sila mga eksperto, no? Nga mga mutanaw ani, no? Ako migo dre kauban duol mi clinic. Ako lang i-mention yan. Dr. Vic Beralio. Maayo kini nga dirma si Dr. Vic. Maayo din pagpaminaw dia partner, no? Dr. Vic Veralio. Kay inilang derma di sa Sugbo, no? So duol dito dia or ini derma nga duol mo dia ko mani magbutang imong address, ha? Ikatulong pangutana. Nganong mang naam man ko ani nga maligo man unta ako matag adlaw. Nganong wala man ang akong amiga ani? Unsa may akong itambal ani? Ayaw ikumparar ang imong amiga nimo, no? No two people is exactly the same, no? Kanya-kanya man tag stress and tolerance level to almost everything in life, no? Nganong naamang kani ana? Sa among pagtuon, there's something to do with genetics, no? Napoy mga kaliwat yun po nga bugas-bugason, no? Ayaw lang yung gisquish kay munlawong ba yan nya mo scar, no? Nya mo mugdara ni siya during your menstrual cycle, menstrual period, something to do with the level of estrogen and progesterone nagregla ninyo, no? O kung ikaw stress or anxious, ha? Makabugas ba yan eh? Ha? So you minimize situations or avoid situations may stress ka or ma-anxious ka, no? So ang imong buhaton is imong kuanon, likayan ang kan mga oil base nga mga makeup, makabugasan na siya. O during hot and humid climate, mugara sa siya. O ang imong diet, you avoid oily, avoid lang oily nga mga pagkaon. Kaya usapan na sa sinungdan. So para nga dili manglungag-lungag imong naong, madisgwapan na niya ka April, please avoid squeezing or imong pugon, imong pugson, pigaon, pagawason ang oil o kanang naay murag sibum dia, no? Ayaw lang kay malungag-lungag na imong naong di nakahamis og kutis o niya, no? So mao kanay mga hinungdan. So ayaw pag kumparar sa imong amiga kay daghang mga factors nga mahimong maoy hinungdan anong naay mga bugason, napoy dili bugason. Okay? So ikaw patapos nga pangutana. Makalibog yun kung nganong naa ako aning sa akong likod. Ang akong mga bugas-bugas. Gusto ba ang akong lulo nga buyag-buyag ni? Well, April, kanang buyag-buyag, wag ko idea na ha, pero ako murag di kay kumuto ana, no? Pero magud po na sa mga kinaraan lagi nga nabuyagan. Nabuyagan nga mao na gibugas kay buyagan, gihikap og nakaayon nga kuan nga murag kuan ko no nang laom og dila unsa may mga term na nila mabuyagan lagi. So kung naa na gani infection, ako sugyot you may use antibiotic, no? Through your derma, kay marami yung makita gyud ka. Unya you have to sleep at least 8 hours a day para ma-rested ka, hindi ka ma-stress. Unya you drink plenty of fluids, water, juice, whatever, no? Don't squeeze akong balikon kay maka-scar ni. Unya, you use mild cleanser. Muhingan lang tingali kog mga pipila, kining Cetaphil or kining Dove White. Cetaphil o Dove White. Makatabang ni sa imong problema. Okay, April? So, inaot nga ana na sa ikaw April o kamo nga naminaw karon sa tong programa, nakuto nga mga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ug ko nga makahatag og kulor o kinabuhi sa inyong problema. Pasensya kung dili din matagag pagtagad ang inyong mga padalang sulat-suliran kay daghan may madawat diri sa among opisina. So again, mabinantayon ta sa COVID, pinaagi sa paghimo sa gatong wash your hands, social distancing, and wear your face mask. Okay? So gikan ka na mo diri sa Radio Mo Nationwide, tatak Radio Mindanao Network, RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.